Children of God, mga anak sa Diyos. Si Santa Maria Gorete, na tao sa Italy ni adtong 1890, gikan sa usa ka kabus nga pamilya. Bata pa siya sa dihang namatay ang iyang amahan tungod sa malaria. Ug tungod niini, napugos ang ilang pamilya sa pagpuyo uban sa laing pamilya aron makatabang sa usag-usa sa panginabuhi. Bisan bata pa, nailhan si Maria Gorete tungod sa iyang lawom nga pagtuo, ang iyang gugma sa pagampo o pagkamatinabangon sa iyang inahan. Sa edad nga 12 anyos, gisulayan siya og si Diyos ni Alessandro Serenelli ilang silingan. Misukol si Maria og miingon nga sala kini og maka-offend kini sa Diyos. Tungod sa iyang pagdili sa gusto ni Alessandro, gidunggab siya ni Alessandro og namatay siya pagkahuman sa pipila ka adlaw. Apan sa wala pa siya namatay, iyang gipasaylo si Alessandro og nangandoy siya nga magkita sila sa langit. Human sa daghang katuigan, of course, nagbasol si Alessandro og nahimong usa ka matinud-anon nga Kristiyanos. Si Santa Maria Gorete nahimong usa ka dakong ehemplo sa kaputli, kaisog ug kapasayloan. Sa ebanghelyo karong adlaw atong madungog ang duha ka milagro ni Hesus. Ang usa ka opisyal miadto kang Hesus aron mangayo og tabang alang sa iyang anak nga namatay na. Samtang naglakaw sila, usab ka babae nga napulo og duha ka tuig nang nagsakit sa hemorrhage, migunit sa kupo ni Hesus og naayo. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo wala magpasabot nga mawala dayon ang atong problema. Apan pagsalig nga anaa ang Dios bisan sa mga pagsulay. Ang opisyal sa ebanghelyo wala mawad-i og paglaom bisan namatay na ang iyang anak. Miduol siya kang Hesus og nagtuo nga aduna paghihapoy mahimo ang Ginoo. Ang babae usab nga dugay na nga nagsakit, wala muhunong sa pagpangita o kaayuhan. Mingon ang opisyal kang Hesus, "My daughter has just died, but come, lay your hand on her and she will live." Matthew 9:18. Sa binisaya nga hubad, bag-o lang namatay ang akong anak nga babae, apan itapion ang imong kamot kaniya o mabuhi siya. Dako kaayo ang pagtuon ining tawhana. Wala siya mutanaw sa imposible nga kahintang kundili sa gahom ni Hesus. Daghan nato ang muadto lamang sa Ginoo kung aduna tay daghang suliran, no? Apan ang ebanghelyo nag-awhag kanato sa pagduol kang Hesus. Matag adlaw. Kung adunay sakit, kalisod sa pamilya, kasubo sa kasing-kasing, o pagsulay nga atong giatubang sa adlaw-adlaw, ayaw kahadlok sa pagduol sa Dios. Ang Ginoo kanunay andam sa pagpaminaw ug pagtabang. Ang pagtuo wala nagpasabot nga mawala dayon ang atong problema, apan pagsalig nga anaa ang Dios bisan sa mga pagsulay. Ikaduhang punto, si Jesus dili lamang motambal sa lawas, apan usab mo pasiguli sa dignidad o kinabuhi. Ang opisyal sa ebanghelyo wala mawadi og paglaom bisan namatay na ang iyang anak. Miduol siya kang Hesus og nagtuo nga aduna paghihapoy mahimo ang Ginoo. In the same way, ang babae usab nga dugay nang nagsakit, wala mo hunong sa pagpangayo og kaayuhan. Tako kayo ang pagtuo ining bayhana. Wala siyang mutanaw sa imposible nga kahintang kundili sa gahom gayud ni Hesus. Daghan nato ang muadto lamang sa Ginoo kung natay mga dagkong suliran, no? Apan ang ebanghelyo karon nag-awhag nato sa pagduol kang Hesus. Kung dunay sakit, kalisod sa pamilya, kasubo sa kasing-kasing, dili intawon ta mahadlok nga moduol sa Ginoo. Kay ang Ginoo kanunay andam sa pagpaminaw o pagtabang nato. Si Jesus dili lamang mutambal sa lawas, apan usab mo pasiguli sa dignidad o kinabuhi. Story time.
Daghan na nakadungog sa mga testimonya ni Angelica Zambrano. Niadtong tuig 2011, kining batanon nga taga Ecuador nga si Angelica Zambrano namatay sulod sa 23 ka oras. Sa panahon sa iyang kamatayon, ang iyang kalagkuno gipakitaan sa impyerno, langit o sa pagbalik ni Hesukristo. Kini nga milagroso nga kasinatian, paspas nga mikaylap sa tibuok kalibutan. Sumala kaniya, nakita niya ang Latina singer nga si Selena dito sa impyerno. Gisultihan siya ni Selena nga pahimangnuan ang mga tao sa yuta nga dili maminaw o mukanta sa iyang awit. Nakita usab niya si Pope John Paul II sa impyerno. Nagpamatuod usab siya nga si Michael Jackson. Nakitaan niya dito sa impyerno. Ug kining iyang mga padayag nakapukaw sa interes sa daghang tao. Apan, unsa may atong panglantaw niini? Ang simbahang Katoliko nagtudlo nga ang ingon ani nga mga private revelations dili obligadong tuuhan sa mga magtutuo. Ang iyang pananawon, vision niya ilabi na bahin kang Pope John Paul II, klaro nga supak sa usa ka dokumentado nga conclusion sa balaang simbahang Romano Katoliko. Nganuman, kay si Pope John Paul II, giila nga usa sa labing influential nga mga tao sa modern Catholicism. Daghan siya gisulat, lakip ang mga encyclical sama sa Redemptoris Missio o Fides et Ratio nga nagpalig-on sa doktrina sa Katoliko. Ug human sa iyang kamatayon, ang proseso sa iyang canonization nagsugod dayon tungod sa makaylapon nga dibuson og mga tawag, call nga niingon Santo Subito, Saint Immediately. Gisusi sa simbahan ang iyang kinabuhi, mga nagpamatuod sa duha ka milagro nga gipahinungod sa iyang intercession nga misangpot pod sa iyang canonization niadtong 2014. Pasabot nga well documented ang kinabuhi ni Pope John Paul II. Ang Catechism nagtudlo kanato nga ang public revelation natapos na diha kang Hesukristo. Ang mga private revelations kining sama kang Angelica makatabang lamang kung kini nagdala sa tao ngadto kang Kristo og dili musupak sa pagtulunan sa simbahan. Busa, dili sala kung naay mutuo o dili mutuo kang Angelica. Ang importante mao nga magpabilin kita nga nakasentro kang Hesus ug sa tinuod nga pagtulunan sa simbahan. Dili nato ibase ang atong pagtuo sa kana ganing viral og mga sensational nga kasinatian, kundili didto gyud ta sa ebanghelyo ug sa kinabuhi sa simbahan. Children of God, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagsalig kang Hesus. Bisan unsa pa kadako ang atong problema, ayaw kawala og paglaom. Duol sa Ginoo uban sa pagtuo sama sa opisyal ug sa babaye nga nagsakit. Ayaw tuguti nga ang kahadlok ug ang kasubo makapahilayo kanimo gikan kang Kristo. Pabilin nga matinud-anon bisan lisod ang mga sitwasyon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.